Sige, atong rewind gamay dong, niya atong ipadayon na. Mo ni tubag ha, naipunto ba yan ang tubag sa abogado o sa mga lawyers ni Sara Duterte, mga kaigalaan. Okay, proceed dong. Anyone showing up on April 14, or will you file a case before the Supreme Court? On April 14, I will show up. Pagdating sa defense team, hindi pa kasi clear nung una eh, di ba? Kasi, and it's good that you asked that question, no? Kasi parang lumalabas, wala man lang ni isang abogado. Sa dami ng abogado niya na sumipot. The reason why hindi kami pumunta was because there were statements already made by members of the committee. And this is with all due respect to them. I have no debate against that. But they said under the rules, the lawyers can only assist Assist the client respondent. or the respondent Right. in this case. So if the respondent is not going, then... Who are they going to assist? Exactly. So what's our personality for showing up? That's the reason. We meant no disrespect with not showing up. It was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent eh, diba? So they did some amendments to the rules, no, during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing it through a piece of paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So it's still not clear to us if the respondent actually has to be there or pwedeng may SPA kami or something. So right now it's not clear. What's clear is if I do receive that subpoena for the 14th, that I will be attending, but not as counsel, as a resource person. Okay, pause dong. So, kana mo ni mga higala ang mga punto. Sa iyang abogado nga, dili tamo to nga dihan dapita, kaya nga to, klaro naman nga, mo assist lang ang lawyer. Kinsa may ilang i-assist nga, wa man mo to nga may higala ang respondent. Okay? Nga, ikaw may Sara Duterte, nga, ingon bloodbath, guilty, wa mo to nga, nahadlok yun. Dili ka, strategy niya mahigala nga, dili siya muhatag din ha, kuha na siya ka ng palagots kontra ni. Dili ka mo to nga diha, kasabot na magkadaan. Sila goy na mirma sa impeachment sa una. Katong sa unang impeachment, kan diretso day padung sa Senate. Katong first impeachment, kasabot na ka nga kini, sila may imong mga kontra, sila may nag-railroad atong unang impeachment. So kasabot na ka sa mga utok ini mga congressmen, wa kay chance diha. Wa kay chance. So adto na lang kamo atubang sa proper forum. Dili man nimo mapugos si Sara ana. Iya man ang option. Pero pag abot sa Senate, kinahanglan na nga mutunga siya dito, kinahanglan niya niyang legal team mutunga dito, not necessarily nga siya. Mo na atong mga punto legal gyud kay kinini ang pasagdan na nato tong uban inato kay iba wa mo to nga guilty gyud o ila po na. But og gusto mo nga ma-cut on sa legal, kanang puntuha din ha, dili pa ka makakonclude because og dili sa mo to nga di man makahukom po ning mga congressmen nga kuana kada na ang guilty o dili guilty. Dili na within the power of the congressman nga mohukom guilty o dili. Ang Senate ra. Ang impeachment court, mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Pagtanaw nga fishing expedition na dili na mao. In fact, mo na kong ingon nga even si retired Justice Adolf Ascuna nisulti na nga kini dunay kakulian kining maong hearing kay mabutang man ni mga kagalaan nga fishing expedition. Straight to the point. So ato na mahigala ang giklaro ha. Kining kang Sara mga kagalaan iyang gidipinsahan ang Office of the Vice President nga dili mahigala bugal-bugalan sa mga congressmen, mas taas ang Office of the Vice President nya muanha ka nga kahibaw kang ibuli ka lang. Ikaduha, kasabot siya mahigala nga naay proper forum ang Senate. Ikatulo mga sukitig paminaw, kahibaw ka nga wa kay tsansa dihan dapita, kini nga maong mga congressmen, the same congressmen ang ni-file sa imong kaso last year. Unsa man nimo na pagbali na ron? Hasta mahigala sa pag-voting palanan, sufficient in form, sufficient in substance, kita nakadaan unsa ilang dawi nga mabutar sila. So the writings na nasa wall, klaro kayo. Ngano man niya. So, strategy ka na. Strategy. Yan, sa side sa mga abogado, ingong abogado, wala mi mo to nga kay igo ra man ka mo assist, dili ka kakitag fair nga trial dia. Niya ay akong klaro-klaro lang nga punto ha. Kini ko mga congressmen sa House Committee on Justice, inana sila kahawd, inana nga level. So kung ikaw abogadong Sara, di tawatay dag-anan din na. Bisag Jirbilo isto hawd siya gud kayo. Sa good chairman day. Pero prangkanta mo istorya, once kini nga kaso mo abot sa Senate, kini si Jirbilo Istro, level ni sa abogadong Sara. Ka-level mo dito inig pangutanang Jirbilo Istro kita akong tagstag saon unya may galag.
depende lang sa time na ito magkuhan ha. Kanang ilang pinangotonaan ganit din ha, mga sukitig paminaw. Purbida ka mga objectionable, good pirmi. Straight to the point. Daghang mga objectionable, di magsilbis korte. Kanang klasyas pangutana day. Di magsilbis naman ka na. Pareha ng pinangotonaan kito si, sa daghan. O sa ato, kanang may, inipangutana na, pila man yung kwarta nga mo na, nya mo ni ang pila ka milyon. Nya man mo, diskurso dayon. Liman ka, pila ka milyon, pila ka classroom na unta, ang mahimo niya na. Sa korte di na pwede. Nga mo diskurso sa kadaan nga, limang ka, pila ka classroom na. Kini nga hearing, dili ni mahigala panghusgado ba, dili ni pang para sa judge, para ni sa mga tao nga, buhan mo iskwabol unta ba. Nang karon og wa pa gani ma-cross-examine ang mga tao kasabot na, oy, mura magdi man maayo ni iyang. Dili ni ka iskwabol ning maong kalaki. Kumahon. Dribble man nila ni. Gidribble na para sa mga tao ni day nga, ato masuko sa mga tao ba? Kay ko imong tanawon mga higala, bida, unsa may reaksyon niyo? Bisag di pa nako i-discuss daan ang legal aspect. Mutuo mo madiyaga o dili? Straight to the point. Bisag magpapulso pa ko dili, ambot lang. Kato iya mga sayang affidavit. So man ako balikon ang punto mga kahigalaan nga ngano nga katong iya mga lawyers. Wa mo tunga tungod ka number 1, wala kay dag-anan din ha. Pero tan-aw na to ha. Kini ako ning forecast ha. Inig-abot sa Senate ko, moabot manggaling ni sa Senate, ma-equal footing magini. Kining mga congressmen niya, nagpatuong may laki, nag-abot Senate, may bawaan gining unsa ilang pagka-abogado day. Ato gini may bawaan. Ako 90%, 99%, dili ni maka sugakon sa depensa ning maong mga congressmen. Ang hitabo ini mo, kuha nig mga private practitioners. Tabangin mi diri patabang ni, ha? Magpatabang ni mga private lawyers nga motabang as sakop manghigala sa prosecution team. Itiwan ina akong isulti. Straight to the point. How lang sila ron diha sa House Committee on Justice, but pag abot dito sa Senate, inig-abot ini mong kaso sa Senate, kamo prosecution mo, kinsa may mga prosecutors, Gilberto Istro, o sanis mga prosecutors, kinsa ni mga abogados, chiwa mo, nag-appeal day. Appeal mo diha. Pero inig-abot dito, equal na. Di naman na, imo lang daw-daugon ang abogadong Sara iabot dito. Ang Senate naman, fair naman. Equal naman mo dito, parehang mong likuranan, because defense of prosecution. Akong tanaw ini, dito makita may gala nga, bida di ta magsilbi ani di ay. As may laki ning mga lawyers sa defense, manguha tagkuan, mag-hire tag mga abogado nga mga private practitioners nga mutabang na to. Nawara. Kini mo mga congressmen, may laki lang diha kay sila may magbuot og ang abogado patingugon og dili. Kaliman ka atong tiwason og to paminaw tong interview dong. Ini pangutana pa gyud ko mo palitan mo participate ko ang abogado niya. Di magkaka-cross examine. Ang himuon nimo dong i-appeal na gutong kuan nga. Imong isuwat day, isuwat ang question nga ihatag sa chairman og at the option of the chairman og iyang ipangutana nga to sa resource person o dili kada kung alkansi ana mahigala sa Defense Council. Okay, balik ta mga suking tigpaminaw ha. Kini ni ang do na mga mo insist mi hadlok gyud na wa matubang dito kana sila manghigala ato lang pong respetaran kay wa man sila legal background no. Og dunay legal background mahigala nagpa-guri-guri po ng uban ha. Ato lang respetaran ang ato lang mahigala katong mahibaw mo sa legal nga nasa option kasabot siya kanus asya mo atubang ni Madriaga kanus adili. Kanus ay i-cross examine sa Madriaga kanus adili. Ug ikaw may abogadong Sara, dili ka mo cross examine ni Madriaga diha sa House Committee level because you are not also allowed. Ang lawyers mahigala dili allowed nya mo cross examine ni Madriaga. Ang buhaton sa ilang rule sa House Committee on Justice, ipasuwat ang pangutana, ini kung magsuwat sa pangutana ihatag sa chairman, hindi nasa chairman kung basahon ba niya o dili ang pangutana. So could you just imagine nga maunay procedure mga kagilaan. So dili ka kahimo og follow-up questions. Unsa man yung pag-trap mga higala sa witness? Kung mo cross-examine ka og witness, imo sang i-cross-examine series of questions aron matrap nimo ang usa ka witness kung na makakbagwa. Kay kung imong isuwat niya ihatag ipasa, nya nara ni Roistro basahon niya di, medyo alanganin kay na ha. So muna nga kung ikaw may Sara di lang tadhan napita. Awa mapasabot nga dili ka nahadlo ka og sa boxing pa ni ba ako mo taga example ha sa boxing pa ni di ka pataka na kay panumbag la das delikado ka na napita no la das ka human kumo lang ka bala diyan nagpiyong na ka
Kini nga Sara, sumbag, tanaw niya, kanus mo sumbag, kanus adili. Pwede mo ka mo atras, o one step backward gamay, o two steps forward, pag tanaw pan, das mga one step backward, counter punch na yun, So, mut pasabot, mahigala nga inig, sa House Committee on Justice, atlas sa kagamay. Atlas sa gamay diya. Ato sa Senate, burak dito Senate. Ato burak Senate. Kay balikon ka, unsa may ilang role sa House Committee on Justice, kada kong alkansi. With due respect sa mga abogado na minaw ron ba? O katong mga kaigsunan na to, ako nang paklaro ha. Kada kong alkansi sa lawyer, mo participate ka dito dahil number 1, mo assist ra ka. Naka sa likod mo lingkod ang abogado. Number 2, di ka kapangutana. Di ka cross-examine. Kay sila rin maka-cross-examine. O doon na kay pangutana nga sa witness panalitan, si Sara na padag abogado na, di man sa kapangutana na madyaga, directly day. Ang buhaton na suwat ang pangutana, unya ihatag ni Luistro. Si Luistro at her option, kung iya bang basahon ang pangutana o dili. So di ka kahimo og follow-up question. Dihado kayo. Huwat na lang, tama na yun niya, huwat na lang, tadi na lang tadi sa House Committee on Justice, huwaton ta lang sa Senate. Muna sa baksidol pa ni, inigsukmag, ayaw, dasdasa diha inigsukmag, ang primerong sukmag, pwede atlas gamay, one step backward, pagkahuman, counter punch. Ano? Kaya bati na to si Kwandong, itong interview ni Puwa dong. Tanaw mo rin na ito isumpay dong names, pero sige lang, kung wala magana isumpay, sige lang. Ba't ito pabati kung tiwas dong? Ibalik ko no dong names, kana. Sige be? Sige daw. Anyone showing up on April 14, or will you file a case before the Supreme Court? On April 14, I will show up. Pagdating sa defense team, hindi pa kasi clear nung una di ba? Kasi, and it's good that you asked that question, no? Kasi parang lumalabas, wala man lang ni isang abogado. Sa dami ng abogado niya na sumipot. The reason why hindi kami pumunta was because there were statements already made by members of the committee. And this is with all due respect to them. I have no debate against that. But they said under the rules, the lawyers can only assist Assist the client respondent. or the respondent Right. in this case. So if the respondent is not going, then... Who are they going to assist? Exactly. So what's our personality for showing up? That's the reason. We meant no disrespect with not showing up. It was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent diba? So they did some amendments to the rules during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing it through a piece of chairperson. paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So Pause dong. Dawa. Ilang change ang rules nga, pwede makapangutana ng abogado, pero isuwat lang sa papel, ang pangutana, isuwat sa papel, ihatag nga to sa chairperson. So ihatag ni Luistro. Si Luistro na, it depends si Luistro kung iya bang basahon ang pangutana o dili ba. Dakong alkansi anak sa abogadong Sara. So ikaw may abogado min ka, ayaw lang, dili lang tadya. Choose your battle. Choose your battle. Tanaan mo abot diha nang napita, ayaw lang sa diha. Atlas tagamay, huwato na to, arita agi sa Senate. Arita mo kumbati Senate, at least dunay equal footing. Straight to the point. Nga magkapangutan ng abogado, inigabot sa Senate, kana sa Madriaga, pwedeng pangutan-on sa cross-examination in a series of questions. Ba't ka na mahigala, isuwat ni mong pangutan na abogado ka, isuwat ni mong pangutan na ihatag ni Luistro. Na depende ni Luistro, iyang basahon o di. Straight to the point. Talawar ko na, sige dong, rewind gamay dong niya, play. Talawar ko na usay gisultin, Attorney Puwa mo ni ang reason. Talawar, sige. Sige, play ko na dong. Kana it dong. was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent diba? So they did some amendments to the rules during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing it through a piece of paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So it's still not clear to us if the respondent actually has to be there or pwedeng may SPA kami or something. So right now it's not clear. What's clear is if I do receive that subpoena for the 14th, that I will be attending, but not as counsel. Pause dong. So muna ha, ang punto mahigala. Ang unang punto, mo assista sila, nakasalikod. Ikaduhang punto, di ka actively cross-examine. Kaya ipasuwat ba lang, isuwat lang yung pangutana dong. Isuwat lang yung pangutana, counsel. Ihatag diri ang imong gisuwat nga pangutana. Tanaw dito mahigala, basahon ni Luistro, nara niya og iyang basahon aron tubagon sa respondent or dili. So, palitan mo tubag ang respondent, di ka follow up. Kay musuwat na po ka.
Musuwat na po ganyan, hatag na po nimo. Hesus Ginoo ko mga kagalaan. So, muna nga ikaw, og klaro ka nga doon na mahigalay legal background. Dili ka makaingon nga, guilty yun, kaya mo to nga. Kasabot na ka. Katong mga naminaw to karon kasabot sa maoday nga mo to nga Sara. Kansi man ka. Mutunga ka diha mga kaigalan alkansi ka. Walay dili equal ang treatment. Gawas nga dili equal ang ilang decisions. Kay bago ka nga maong mga congressman mo ay nang namirma sa imong impeachment case sa una. Kay bawo ka sa pagbuting palandaan sa impeachment mga kaigalan kung sufficient in form ba, sufficient in substance ba as compared mahigala sa impeachment case sa BBM. Kay bawo na kana. Unya, sa treatment pag yun diha mahigala mo, assist ang counsel, nara ka sa likod, mulingkod. Di ka ka-participate, di ka ka-object. Kung sabay mong adtoon, di ka ka-cross-examine, o gusto yun kang mangutana, isuwat sa papel, o sa pag-follow up. Kaya ikaw mo as counsel ka ng cross-examining counsel, ang first question, ngutana ka, human, maminaw ka unsay tubag, kay sunod na yun mo ang follow-up question. How can you make a follow-up question when in the first place you are not allowed to cross-examine? Sumuna nga, doon ay punto mga kailaan, ligon ang mga punto. O bisan kinsang abogado ni Sara Duterte, mga sukitig paminaw, bisan kinsang abogado, banggiitang abogado ha, bisan kinsang nga banggiitang trial lawyer, nga ihayan ni Sara, the same ra gyud nga strategy, dili ta dihan dapita, huwato na to ang ito sa sinit. Mana kung ingon, sa boxing pa ni, ayaw pagdasdas at sumbag lang kag sumbag nga wagi, kuan, inutok imong pagsumbag. Pwede ka manghigala, it doesn't mean nga wa ka mo sumbag sa dayon, wa ka mo asdang, nga talaw ka. Pwede man ka ni atlas-atlas gamay. Pag atlas-atlas mo gamay, kita kag pabor nga takang bila. Naka-counter punch ka, kiba? Counter puncher ka ba? Iyo, pataka na kag das-das, ha? Tanaw ni mo mahigala nga kuan, labi pag dako ang kontra panalitan. Pwede man ka mga kaigalang mo, one step backward na sa gamay. O, muguko ng kontra, one step backward, pag bawas kay uppercut ni mo. So, mo na klaro-klarong istorya mga sukit ti paminaw. Klaro-klaro na istorya. What na nga to mga higala sa Senate? Kung maabot magaling sa Senate, ang problema og di ni kabot Senate day. Nga naman di man makakuhag simpatiya sa mga tao ni kinigituyo manig-dribble nga makakuhag simpatiya murag medyo lisod man wa pa gani ma-cross-examine si Madriaga, daghamang kakulian na daan sa iyang affidavit. Wala dili kinahanglan mahigala wa pa gani. Walay gi allow mga higala nga maka-cross-examine. Wa sa ma-cross-examine. Kana ha direct examination pa lang gid, clarificatory questions pa lang na daan. Ang gihimo affidavit gibasa, clarificatory questions. Pero kita ba mo og katong mga nag-observe gyud. I-evaluate ko ninyo katuuhan mas Madriaga o dili. Sige, alita mahigala sa Kamadriaga na nga aspect, ha? Pas dili pa dahil si Jane Gallardo at kuhaon kadali ha, katong update mahigala sa kinini ang ambulance. Naligsan taon tong estudyante mahigala sa University of San Carlos, Rabaniday taon day. Gahapon mga sukiting paminaw, no? Pag-agis ambulansa, ako sang kuhaon gamay, o sa tamo adto sa affidavit ni Madriaga mga kaigalaan sa iyang pagbasa. Sa iyang supplemental affidavit kagahapon mga kaigalaan. With matching hilak-hilak ra ba to? Pero kanang paghilak mahigala kung dunay angay hilakan okay ra gina, no? Kay sa kurti na man na. Sagad sa kurti mga kagalaan kanang actual nga case kanang mga rape case victims bitaw day. Mga rape case victims inig testimony nila sa husgado makahilak sila. Ngano man recall mo nila god nga giunsa sila ba? Wala kanang common na kanang mohilak ka, manifest gid mo dayon. We would like to make a manifestation, Your Honor, that the witness is crying. Nga naman, part man na mahigala sa ipabutang mo sa record. So, ang paghilak sa witness, okay na na. Kana kung na ay angay hilakan. Pero, take note na akong klarohon ha. Ang paghilak ni Madriaga, asa dapit sa nihilak, paragraph 46 ha. Tanawa, paragraph 46, angay ba kang mohilak dito o dili ba? Batayan taman ni mahigala asa dapit ang paghilak asan dili kay aron maklaro ba nganong dito sa paragraph 46 nganong dito masan hila unsa dito unsa